Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Gipaybaw ni Wilma si Phoebe nga usa gihapon kini sa mahimong ninang sa anak niyang babay. Bunyagan ang bata pagkadomingo. Nisgutan ni Phoebe ang pangaan ni Chito Villa, ang tao nga ilang gikaila sa food court ug mo'y hid karon sa gisudang trabaho ni Phoebe. Uy, daday ko lang ibalita ni mo, Mars. Nahinumdum ka itong taong gikaila sa food court? Katugaling na nga untang nagig-share og table na to. Si Chito Villa pa. Katugaling nakapunit sa wallet ni mo. Mars, mo ay head na mo sa real estate agency. Nakamusta ni mo, Mars? Huwag kalimot na to. Okay ba ka? Under ko niya ron, Mars. Murag ni kilig kang ibalita na ako rin da. Crush ni mo, no? Aminin. Crush ka niya. Kisa kay di makrush, no? Gwapo. Mo'y pag-aingnon nga tall, dark, and handsome. Putiun mong gusto, di ba? Murag tisuyon. Ninumdum ko, uy. Basta kay siya among head, Mars. Og okay lagi iyang pagdana mo. Bisan og di pa ko kasi natin niya basta makaingong kumaayo. May noon. Naimutang ka na. Hisgutan ko niya siya bahay ni mo, Mars, ha. Nga nanganak na ka. Maplos ko ka sa dihang gikailan na to siya, di ba? Sige na, uy. Mao na to atong sabot, ha. Ay kalimti. Sunday ang seminar og alas 11 na gyud ang bunyag, ana. Okay, Mars. Copy. Sige, bye. Bye. Love, si baby itong ikasulti mo? Love. Gipahibaw na ako sa bunyag ni baby karong Sunday. Kisa kay Paris niya, no? Si Tony na lang. Kauban po di mo. Sila lagi po yung kuhauntang ninang o ninong. Sige sila lang. Wa po gina maminyo si baby. Nawa pa, uy. Ano yung tingala sila si Kuan? Hindi siya to yung boyfriend niya na ito? Kato ka na yung permi niya ikuyog. Kisa to? Si Nash. Walang di siya kalibutan sa tinuod nga pagkatao ni Nash, uy. Ha? Kaya nga naman dahil. Becky, si Nash. Og nakita yun mismo ni Feby ang pagpakig-ubad sa batanong lalaki. Naaktuhan yun ko nun niya. Mo nga, diha dayon, wak niya tagdas Nash, uy. Mau ba? Mau dahil nga. Wala ko kita antong Nash. Nabayot na gitingali. Mga sito nila ipares ni Feby sa bunyag ni Glenn. Pag-ilis pa, kuyog naman ni Vic. Sinang alinglay may bilin ni Nisbay. Dinhilang ko na ko eh. Kapoy nag-ilis. Dinhilang ko sabay. Musayo-sayo ang tatak adto sa simbahan pa. Aron makaabot tas misa ba sa dili pang seminar? Nakasimba na ko. Sige tambong og misa sa TV. Naanad man mi si anhing mama mo. Kung bation mi kagapoy, anha lang mi musimba sa TV. Aw, di lang hinuon mi makakalawat. Aron makakalawat ka, tambong gid sa misa. Sige na. Misuol lang akong tuhod, nak. Ayaw na lang kong pugsa, ha? Mao ba? Sige na lang, uy. Nagtumar ka na sa imong maintenance? Uy. Vitamins ni mo, naapa. Daghan pa na. Ayaw na pagpalit. Paibawag mahurot na ng vitamins ni mo, ha? Ingon man ang imong maintenance. Ay, lagi. Sige, balik-balik na, uy. Sapot na sa dakong amahan. Love, ready na ko. Papalagi ka nag-ilis. Wow. Huwag mo usap ang lawas ni Mrs. Sexy lang gihapon. Mata ay. Pag-ilis na ko na Victor, pag makalingkot na dito simbahan. Dota gid mo lawas na ba? Mura mag si Marian Rivera. Huwag mo mag Badiha, uy. Pag-ilis na ba? Sa'yo pa man. Yung ay. Aran ko nas nagaling. Kibahal ko pag-ayaw ng akong asawa. Dili lang siyang hitsura o payon. Hangtod na ang iyang kinaiya. Buutan si Wilma.
Huwag isaan ko sa kong kagalingon. Pero tiligi ko magpatintal sa laing babae. Dili. Okay daan tanan, andam na. Mga 20 ka pinro magkuno ka tao ang ilang dinapit. Labot nas mga ninang og ninang. Aling, Ay, ay, wa sir. pa man di ka magsukad. Gutom na ko. Ay, muuna di ay kakaon, sir. Lala, sige magsukad ko. Pero, adto lamang sa kumidor kaon. Dili lang dinis, Teres. Gano man. Asa man may mga si Feli. Ay, hala. Mihisgot man ni aning Mang Pili. Pagsukad na. May gibati ba yan na si Feli? Dili ko gusto ga mapasara nas gutom. Pagsukad na ba? Ay, oo, sir. Ay, tumanan ko lang. Huloy, nulain bang huna-huna ni si Rume? Sige, magkusyag handog ni Mang Pili. Ay, soy salamat kay mi patuo. Giing anak ko nga tuang maghuwat si Mapilis kumidor. Kaluoy ni si Rume. Giango-ango na gayad. Pero usahay sab, makatumong man sa iyang isulte. Wah, ay, uy ni ana sila. Uy, humanang bunyag di ay. Ay, wala naman sab ko'y problema. Andam naman ang tanan. Ay, sugaton ko sila sa Wilma. Ay, ihatag ring kwarta o aling. Naay na naigon. Ay, sir. Ay, ano sila og kanay Christmas sir. Ay, wala may nanaygo. Nagpa-music ra. Natay mga bisita sir. Natug si Feli. Ayaw sila pasaba. Ay, wala na gayo si Rumi. Lain na gayo. Nang? Nang nasa si Papa? Gihatagan ko kwarta, day. Ihatag ko nus na naygon. Tanang si mong kwarta na. Naato ay mga bisita. Natug si mama mo. Ayaw na sila pasaba. Papaulian na sila. Agay, natukan ko. Ay, wala na kayo, sir, day. Nasaymer na. Kasaba ba? Amin nang dadas ang kwarto. Siraduin na lang. Ay, oo, day. Ulu-uluhan ko lang siya. Balik na lang dito, day. Amin siya nang ha. Sige. Oh. Ay, sir, dali, sir. Tuas mong pilis inyong kwarto. Oy, karag natulog magkaha. Bantayi siya, sir. Dali. Wa na siya masakit, ha? Gikapoy lang. Mao nga ni pahuway. Dahil Feli. Wow. Paita di ay matiguang. Mawadaan mas maayong panghuna-huna. Pero dili bayak tanan, kay ang akong nanay, kaluoy sa Diyos, maayo pa mang ughuwisyo. Mga saba pa siyang mga apo. Aling, Ay, imig tubig dere. Ihaw si Feli, Aling. ay, wala gayon siya malimot sa akong ngalan. Naana, sir! Hipusaw niya itong lamisa sa terrace nang. Ipahimutan ko lang si baby. Mutabang rin niya ko nimo. Ay, ako na day, oy. Pahuway lamang diha. Gihipos ko na ang lingkuranan ng Aling. Ang lamisa lang mo inhabilin. Gaano man hinunto kay plastic man. Ako roon ta to'y manghipo, sir. Numunay pagayod ka. Aduan na to ng palihog. Hi. Oh, sir. Love? Nausap to si Papa ganina. Nakuyawan ang bisita na to. Sorry, love. Marag misamot na ng Alzheimer ni Papa. Bao lagi. Hindi na maayong pasagdan lang siya nga mag-inusara. Di ko kapasagdan si Papa, love. Siya na lang naibili na ako. Love, dili ba may maguwang ka man? Oo, si Ate Nilda. Pero pila na katuig nga wako'y balita niya. Sukad na minyo. Umiban siyang bana. May datog ni Asya aron magpuli mo atiman sa inyong amahan. Hila ka manggod noon. Di ko ngayon pasagdan si Papa Fig. Di ko gustong mahimuwag siya na ako, love. Okay, love. Kasabot ko. Pero,
gagmay pa ang mga bata. Dili ito'y kasalig ka ng aling ang tanang trabaho din sa bahay. Ikaw, na ati manunon mo. Bibigli na. Buta na tuod si Lindon, pero tanging musalig. Mag 5 years pa lang si Lindon. Ay mamayag magkuha lang tagdugang helper. Love, dako na biya tagisuhuli ng aling ha. 12,000 na. Og nahibaw ko nga may mga pills kapag ati manon. Amada pa. Magkuha tag lang helper. Batanon lang nga babae. Sige, sultihan ako sinang aling. May makuha tingali siya sa ilang dapit. Sugoon lang ako. Mas may pa. Samtang niya pa ko, papaulion ta sinang aling silang probinsya. Sige. Love, unsa ka manarbaho ko? Di na mahimo. Love, kinahanglan baya nga may kaabag ka sa itong mga pills? Nagkupaya ka bayranan, kuryente, tubig, ang bahay, uban pa. Tugti na lang ko, please. Magkatabang na ko si Feby. Kung may lain tang helper, please manarbaho na ko, please. Gusto ko magkatabang ni mo. Tugutin ako ba? Dili lagi, Wilma. Dili. Dini ka lang subay. Ug mo yati mana ang atong mga anak. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!